Buknoy, asa man ka? Nagpalit na baya kog bugas. Buknoy! Unsa man kadoy ay naaraman ko sa imong atubangan. Aw? Nagpalit ako og bugas ba? Kay gamay naman ang bugas diya. Nagpalit na lang kog siguro ganina kay basig malanganin og mainig lungag na to. Perteng mahala sa bugas Buknoy oy. Saon naman lang intaw na. Nagpalit na day ka. Pila ra pud imong gipalit. Oh, nagpalit na lang ko ay. Naniguro na lang kong palit daan kay basig malanganin ba. Perte ng mahala sa bugas oy. Gamay ra kong gipalit. 5 kilos ra kay di makayas budget jud. Ang presyo atong niaging simana 52. Karona nako 55 na intaw ng kilo. Mao nang gamay na lang kayo kung napalit kay wa na. Lugaw na lang ginato na permina siguro atong bugas dia kay di man makaigo. Napay mga iring, napay iro, pirti ba ang daghana, 5 na sila kabuok. Basta ko pabayaan ang kaon sila sa tuwa. Pirti pa itag yun. Na, saon man ni oy. Maglugaw na pud kadoy. Sige lang god. Abag-abagan na lang nato nagsaging. Problema ani kay wala tay saging. Aw mandiskarte lang gud tariya sa kilid-kilid. Basig na ay mga hinog na nga saging nga gipang kuan na ba? Gipang labay na. Pwede ra man na lungagon. May na lang na dugang-dugang sa lugaw kay ug lugaw gud sa ligan. Magkutoy ni ang imong tiyan anak. Murag di ka mabusog. Wa kay kabusganan ba? Mo nang lisod. Iro gani. Lugawan na lang po na silang apil. Sabay na lang na lugaw ilahatanan. Ato lugaw kay saon man nato na nga di naman makaya gyud. Na may bugas dito mga bartuhon. Sus unsaon naman lagi pang agop-op naman in town. Makaya pagkaha na natong tulod nga giagop-op na. Pait-pait naman gani siguro na. Unsaon na lang ka ni doy no? Naapay gasolina, parting mahala. Ambot, saon naman lang na Buknoy oy. Di na basta-basta gyud. Panawagan na lang siguro Buknoy sa taas. Kinsa diha. Panawagan ikaw tira. Unsaon man pag panawagan doy? Nga na oh. Ako manawagan kaninyong tanan kay wa na nagpait na gyud mig maayo perti nang mahala sa bugas. Nga na ha. Manawagan unta ko. Please, ipalo ninyo si Boy Kinotil kay para muhilom na, saba na kayo. Yari ka! Gago! Oh no!